Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wag yung kumasayop. Gitraidoran ko ni mo, Idana! Kadiyot lang, Ronnie. Dili ako eh! Magmahay ka ni mong gibuhat ako! Magmahay ka! Ayaw! Ayaw ninyo siya kung saan! Ayaw! Idana, okay ka lang? Nelson, punta magsasabot ang imo din eh. Oo, nahibaw mi, Idana. Wag ko mahimutin eh. Kinahanglan nga maluwas na to sinang tilde. Ay, kabalan. Kinain ng mga sakop na hipi nga ni Kukod di Ronnie karong. Idana, sa ilo ako. Apan, kinahanglan kining among buhaton. Mag-istorya lang niya ta sa sunod nga mga adlaw, Nelson. Idana, kadayot lang! Idana! Naiubos kay siya na ako. Pero bahala na. Kinahanglan nga ako siyang pasabton. Diri ka! Ari ka, diri! Uslan man nga di na ka gustong mabuhi. Wis ako nang ihatag ni mo ang imong gipangayo. Sige, patsya ko. Patsya dayon ko, Ronnie. Nagtuo ka nga di ka tinud-on karon. Pwis niya. Wa ko badlok nga mo kung patsyon karon dayon. O bitaw, mo ni ang angay ni mo. Mo na ang imong gusto, di ba? Niya na, natuma na imong gipangayo. Karon, inom na ko niyang imong labas nga dugo. Nasagmuyo kay si Dana na to pa. Wa pa siya na nga makigsulti karon kang bisan kinsa. Sabton lang nato siya niya ng bahina. Naibaw tang yawa siya makauyon sa atong paagi. Apan nasayang ta. Nagibuhat ni nato para raw usab sa iyang seguridad. Wala ni kaso pa. Makasabot ra si Dana kung nganong ato ning gibuhat. Ang importante nga masabta niya ang atong mensahe nga para ra gyud ni sa iyang kaluwasan. Husto ka pa. Hatagan sab nato siya og igong panahon. Mitawag na ko si Hippie bang uhay lang yod. Og matod niya, kadili nila hunungan hangtod nga dili nila madakpan si Ronnie. Unsa ron? Dalian, Hilson. Adto adayon ko na unsa ron. Dili di kini binuhatan og tao ang naghimo ini. Binuhatan kini sa usa ka demonyo. Grabe gid kaayo. Wa si kaluis tiguang gipatay pa gyud niya. Mao. Sir, niya say gisukit ka suwat ay. Na. Ambi ba dong? Oo, lawa. Idana, unsa may nakasuwat diha? Di ara, Nelson. Basaha. Ambi. Idana Ibarra. Magbasol ka. Magbasol mong tanan. Kinahanglan nga mahibaw si Hippie nining suwata. Idana, pasayloan eh. Wa mo yung angay ipangay pa saylo, Nelson. Og wa ko'y gibasol ining hitabo ah. Hinuon, angay na tong pangandaman kining dakong hulga ni Ronnie nato. Naibaw na kung daan nga doon na gid siya laing himuon nga mga kabuang. Kinahanglan nga masanta kini sa labing daling panahon. Nanglimbawt pa man akong balhibo hangtod karon, Puldo. Mulagi. Grabe do kayo, Mak. Bisag tiguang na kayo, still rape. Bistilan, gidaginot pa yun. Bitaw. Silbahis gid lagi kayo lagi. Mulagi. Naman mayadaw ramang gunantawan na, gilwab. Mato di Sir Pepeng. Muhatag ko no siya dakong ganti sa makadakop og makapatay ni Ronnie. Para na ko, no? Di na patyon na yun. Kinala pantuso na nagmayo. Naguol ra ba kayo si Dana?
Nabalaka kayo siya nga basin kunog mas grabe pa o niya ang mga dugoong mahitabos unahan. Maulagay. Kinahanglan nga mapaspasan yun siya. Na? Kung asa man ron magtago ka ng tuwanab, kinahanglan nga di na siya lungan sa kapulisan. Matod ra ba ni Idana, no? Ang gahom nga gihuptan ko ni Ronnie karon, mas sobra pa sa gahom nga gihuptan ni anhing tuling kaniadto. Muragay. Mura na nakalisod ron diha. Kinahanglan yun nga mapangitaan yung nagpagay. Kay kung dili, na mag-agi na sa dunya tayo na yung tumang kalisod. Kundi masanta dayon na ng tawana. Grabe good kayo niya kibuhat din ang tilde. Gusto ko makagawas na din. Ha? Di ka pa mahimong makagawas din, Leslie. Dili pa maayo ang imong kahimtang. Gusto ko nga ako mismo maibupatay ni Ronnie. Kitang tanan nagtinguha nga makabahos niya, Leslie. Apan, gipahimang nuan tang tanan ni Dana. Nga dili mo himo og kinaugalingon na itong pamaagi. Tungod kay, gamhanan kayo si Ronnie. Wa ko mahadlok ni Nelson. Puslan man nga usa ko sa nakaingon ini. Isugal ko na lang sa nakakong kaugalingon. Bahalag mamatay ko. Ayaw nagbuhata, Leslie. Kinanglan nga maminaw ka na ako. Bugat na kayo akong konsensya, Nelson. Di na ako matago nga usa ko sinugdan kung gano'n na ingon ini ang tanan. Husto na, Leslie. Igo na nga nagbasol ka sa imong kaugalingon. Dili pa paigo ang akong pagbasol, Nelson. Aron ibayad sa mga taong nangamatay tungod ako. Bisan pa ang akong kaugalingon. Dili pa paigo aron bayaran ako ang tanan. Hello. Kumusta na, Idana? Ronnie? Nadawat na ba ninyo ang akong mensahe? Oh, nadawat na ang mensahe gikan sa usa ka taong talawan. Unsa to? Talawan? Oh, ikaw na ang pinakatalawang tao sa tibuok kalibutan, Ronnie. Jokir ka, jokir. Pastilan, gano'n nakaingon ka man nga talawan ko, ha? Tungod kay ang kaya ra nimo, maura ang mga taong way ikasukol nimo. Nanghagit ka ba nako? Oh, gihagit ka, Ronnie. Kung tinud-anay kang isog, ako ang atubanga. Magkita ta. Wow, surprising. Magtagbo ta pagbalik. Gusto ko nga ikaw ra og ako. Ganahan kay ko, anak. Asa man ang imong gusto nga mag-abot ta? Adto ta mag-abot sa kabingawan sa kansuhay. Paabot ako dito sa samang takna ugma. Pero time pa una, Idana. Gusto lang akong klarohon kung unsay atong katuyuan. Gusto na ba ka magkalinaw? Kay kung makigbatok ka nako, alang sa imong kasayuran, di ko musukol nimo. Pero kung kalinaw ang imong gitinguha, bukas gihapon ang akong pultahan. Alang sa hapsay ug tunhay nga kasabutan, tali nimo ug nako. Ayaw na pagdagan og istorya, Ronnie. Magkita taong maalas 3 sa hapon sa kansuhay. Diin ka man gikan, Nelson. Gikan ko sa ospital pa. Akong giduaw si Leslie. Oh, sa ospital? Pero bago lang manawag ang attendant. Bago lang manawag ang attendant na ko karon. Og nagpahibaw nga si Leslie. Wa na kuno dito siyang kwarto. Ha? Tinuod ka? Pa? Oo, baguhay lang yun. Ako magitong gingnan ang nanawag nga wako'y interes na ng balita. Oh, dili. Kinahanglan nga mapog nga na to si Leslie. Daan na to siyang nagsulti na ko nga iyagig ko nagatuon si Ronnie sa iyang gitaguan ni ini karon. Pasagdi siya. Nganong ato man siyang pugnan? Pa, wa pa sa maing kondisyon si Leslie. Bisan ang mga doktor na balaka kaayo siyang kahimtang karon. Busa kinahanglan nga ato siyang tabangan. Sa ako na ang gikaingon ni mo, Nelson. Wa ko'y panahon sa pagtabang sa mga taong traidor.
Unsa man kay gisaligan karon ni Idana nga kursonada magkay siya makikita nako. Gusto rin siguro siyang muuban ako ngadto sa himaya. Uy, na may kutsing nga misuod sa kong drahianan. Oh. Ablihi ko, Ronnie! Si Leslie. Si Leslie karon. Ronnie, ablihi ko! Adi ay. Ni ay laing isog nga misong na ko din eh. Natultulan day ko niya din eh. Ronnie! Alis to ka, Leslie. Ikaw isulod na ko ni Tilly. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!